Diri sa usa ka pangutana, no? Arita sa 0938-586-430. Mayong gabi, Pastor. Pwini April si Ikunar. Di ay ni. Kanang sayop ba na maghabak-habak ka, Pastor? Na amanggod ko'y nadunggan nga sala daw kuno na kay nahulog na nga wala kay salig sa Ginoo nga mas naa pa kay salig sa imong habak-habak. Okay, ang iyong pangutan igsoon ko nga sala ba kuno ng habak-habak igsoon kay nahulog bang kuno nga wala kay pagsalig sa Ginoo. Now, ingani igsoon, unsa may imong purpose sa habak-habak? Aron protection. Na uban igsoon nga moadto og minteryo panahon sa Biyernes Santo, dito sa hingog sa naasahin pa ko kaniadto. Unya sa dihang naglubong ko igsoon natingalan ako nga adiya sa minteryo nangaguba ang kilid sa mao nga tiilan dapit sa mao nga mga pansyon. Unya sa pagguba igsoon halos gud tanan nangutana din ko atong in charge sa pastor na amang gunay mga habak-habak mga tawo nga panahon sa Biyernes Santo musulod sila sa minteryo kay kuwaon kuno nila ang ilang ang gitawag natong tuway-tuway aron mahimo nga habak-habak. Wala ko kabalo kung unsay paagi ana. Pero so ako nakita igsoon na daghan mga pamaagi. Tama kay igsoon, nga naman, ang pagsalig nila wala na sa Ginoo. Okay? Unya, ang pagsalig nila na nasa gitawag na tuog habak-habak. Now, atong tanaw ni igsoon, kung unsay giingon sa Deuteronomy Kapitulo 18, 10 verses 10, nagingon, dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kung anak nga babae sa kalayo. Usa nga nagagamit sa pagtagna, usa nga nagapanghimala adkon anting-antingan, kun diwatahan, anting-antingan or diwatahan. Ang anting-antingan igsuon ng uban nagagamit ana nga mga habak, no? Way back nga estudyante pa ko kaniadto dinhi sa Mountain View College, nami nakita dito sa dalan nga diin nga muragihimong bakos nga nabiyaan unya among giabri igsoon nakita namo dito pertin daganas mga papel ug naay mga gipangsulat dito nga kinalain nga mga pulong, no? So ingon akong kauban usa ni siya gitawag sir nga habak. So mo na, no? Dinhi gingon dinhi dili kikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kung anak nga babae sa kalayo, usa nga nagagamit sa pagtagna, usa nga nagapanghimalad kung anting-antingan kung diwatahan. Okay? Unya dingon, kung magwiwili, kung magpakitambag sa mga kailang espiritu, kung mag-iilang nga malalangon, kung magpangutana sa mga minatay. Kay dulumtanan alang kang Jehova, ang bisan kinsa nga magabuhat ni ining mga butanga, ug tungod ni ining mga dulumtanan, gisalikway sila ni Jehova. Igsoon, tungod ni ining mga butanga igsoon, gisalikway sila kang ni Jehova. Nga naman, tungod kay wala na sila makasimbang ngadto sa Dios, ang ilang pagsalig naa na sa gitawag na tuglain nga gahom. Kay gahom magyapon na, pero dili lang gahom ni Jesus Christ igsoon. Okay? So, muna ang atong jutay nga tubag.